Cebu Governor Gwen Garcia mibutyag nga nakadawat siya og dakong pressure nga libkason ang ban sa mga baboy sa mga dapit nga apektado sa African swine fever labi na dito sa Mindanao. Apan gibarugan sa gobernador ang giluwatan ng executive order bisan kung paadtuon pa siya sa Malacañang tungod sa naasoy issue. Ani ang report. I have stood firm and I will continue to stand firm on my decision, fully believing that the Local Government Code, Republic Act 7160, particularly and more specifically, the General Welfare Clause, which is Section 16, gives me the mandate, and not only the mandate, the duty to protect the general welfare of the Cebuanos. Sumala sa gobernador nga nakadawat siya og mensahe gikan sa DILG Provincial Office nga paadtuon siya sa Malacañang ug ang uban pang mga local chief executives tungod sa pagban sa pork ug pork-related products gikan sa mga dapit nga adunay koneksyon o konektado sa ESF. Gani bisan og sa Davao Occidental ra ang dunay kaso sa ESF, giba nini ang tibok Mindanao. Gipang himugatan ni Garcia ang pagproteher sa lalawigan Sugbo aron dili malutsan og kagaw sa ESF. Giiguusab niya ang patakaran sa Department of Agriculture nga suma pa mamahimong makasulod ang luto nga pork products gikan sa mga ASF infected area bisan kung delikado kayo. Nasayod ang gobernador nga minilyon na ang nawagtang sa mga negosyante nga nagsalig sa ilang produkto nga gitumo dinhi sa Sugbo. Busa dunay pressure nga ilibkas ang ban o gigamit pa ang ngalan kuno sa presidente. Fully cooked or fully cooked products, the green or free zone can receive fully cooked canned products from, and this is the most concerning, red infected zones. Sa pikas bahin, miapilar sa gobernador ang feed mill industry nga tabangan silang makakita og solusyon inay iban ang feed products gikan sa Mindanao nga nalatid usab sa bagong executive order. Hinuon, gitinaw nila nga nakadayeg sila sa lakang sa gobernador nga mapanalipdan ang hog industry sa Cebu apan andam sila manginlabot aron makakabot og win-win solution. Don't get us wrong, we appreciate that, no, because it should take also like a very strong political will of the governor to really prevent Cebu as a province nga mahimong ASF free gihapon. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.